Adlaw nga Domingo garon mga kaigsuunan, petsa 31 sa bulan sa Enero tuig 2021. Karon ang ikaupat nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Kapistahan usab karon ni Saint John Bosco. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto sa 28. Unya miabot sila sa lungsod sa Kapernaum. Pag-abot sa adlaw ng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may otoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinaguga ug misinggit. Unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaret nun, mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom, gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao. Unya misinggit kini kusog ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao nga nagpangutan anay. Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahum sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman kaniya. Busa mikaylap dayon sa tanang dapit sa Galilea ang balita. Mahitungod kang Jesus. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.